mga deboto sa Black Nazarene nga naghatod-matod pa og kaayuhan silang kinabuhi ang grabing gugma og pagtuo. Sumala ni Nanay Florentina Villanueva, 85 anyos, residente sa barangay Apocon, Tagum City. Sukad pa siyang pagkadalaga hangtod karon. Wala matud pay makatandog sa iyang tinud-anay nga gugma og pagtuo sa poong Nazareno. Kung diin, gihatag kaniya ang iyang mga gipangayo sama na lamang sa kahimsog sa panglawas sa iyang tibok nga pamilya. Butang nga iya usab gipasunod ang iyang mga anak ug mga apo sa iyang pagtuo. Dalaga pa ko, hangtod na lang naminyo ko. Amo dyan ko dito sa Quiapo. Okay. Kay, unsa among gipangay itong una nga nasakit mi, naayo mi. Unya katong sakit among tuhod, among ulo. Nya kada tuig, maani dyan mi sa iya mo ni among gikuan nga ayuhon mi niya. Tinuod yun, maayo yun siya ba? Parayon sa iyang pag-ampo ngadto sa labaw nga magagagahom nga ilayo iyang pamilya sa mga sakit. Sanglit pobre lamang sila og dili dayon kini makapatambal og ang Dios lamang ang iyang bugtong gisaligan. Samtang sumalasab ni LV Bautista, upat ka tuig ni kining deboto sa poong Jesus Nazareno og sukad kani adto hangtod karon. Walay paltos ang iyang pagduyog sa mga aktibidad sa kapistahan sa Black Nazarene, gikan sa traslasyon og sa mga misa nga gipahigayon sa Sagrado Corazon de Jesus Nazareno Paris sa barangay Apocon, Tagum City alang sa pag-ampo. Dati nga, di pa ako devoted sa Pong Nazareno. Permanente may makasakit-sakit. Since nga nagsilbi na ko sa Pong Nazareno, na matikdan na ako nga dili na permanente makasakit. Sigun niya tungod sa iya mga pag-ampo o pagsalig sa Black Nazarene, nahatagan matud pa og pasulbaran ang iyang problemang pinansyal, kauban ang pagkugi na matigdan usab niya nga sukad na silbi siya sa Nazareno na wala na kini nagkasakit-sakit, lakip ang iyang pamilya. Sumala usab ang naangko ni Jenessa Remedios sa unang katuig ni ining deboto sa Black Nazarene, kung diin alang kaniya ang tanan gaan lamang nga naangkon sama-sama ayong paglawas, pagsulbad sa financial problem ug malimpayong pamilya. Bahin sa kaning sa pamilya, kay sa every family nato natay mga problema, through financial, through health, ingana, pero sa pag-deboto na ako kang Nazareno, tanan murag gaan ra kay sa tanan no financial, sa health nato ug sa kaning sa pamilya gud ang pinaka-focus nako nga akong giduol kang Nazareno. Kahinumduman nga nagmalampuso ang gipigayong misa nga gisugdan sa iyo sa buntag Enero 9, 2026 sa Paris Christ the Eucharistic King og sa Sagrado Corazon de Jesus Nazareno Paris sa Dakbayan sa Tagum. Sigon nila managlahi man ang pagtuo sa matag individual o sa lamang matud pa ila masiguro ang kinasingkasing nga pag-ampo dunggon sa labaw nga makagagahom. Para makita og maabot ang ambisyon, dapat din permanente ato ang vision. Mag-Vision X Plus Soft Gel Capsule adlaw-adlaw alang sa nakayusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Lar Sanyol, XFM News.